Unya na karon ang laing sumpay ning sugilan nga sinuwatong ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Ngit-ngit di Noy. May kayang sigikan sa poste. Anan, pangayuhan ko kwarta na yun sa kalibo pag yun. Wala pagkikikulata pag yun ko. Unsa? Di ang dapit na hinon, Athena. Daghan yun kay manulis diha. Unsa? Kung mo na Noy, bawio na to ang kwarta nga natulis gikan nimo Noy Blackie. Unsa? Atong bawion. Tara, balik sa agi. Ay, ang tinunto ni Atay Athena, ay. Kung ano man, atong bawion ang kwarta nga gitulis nimo. Pila man to? Sa kalibo. Dako naman na. Dali, ito bawion. Ayaw na, Athena. Bahala na nung sa kalibo. Dila ito, ibaylo sa itong kinabuhi ako sa kalibo kapiso. Bawion nato Noy Blackie, tana. Ay, di lagi may ibuday. Mga matay ta. Unsa? Mga matay ta. May ano man sila rin? Armado. Pistola. Ay na. Sa magpagkamatay ta, tungod lang sa kalibo. Noy Blackie. Bitaw, Athena. Pasagdi na lang tong sa kalibo, eh. Paita ni Siaw naman sana sila balik. Tisiyaw. Nga no, permi na diha-diha nga dunay manulis. Tulis. Mo nang dapita diha ang perming dunay biktimas tulis. Biktima. Bahala daw sa kalibo. Ay lang. Bahala lang. Ay lang pagkato na. Ayaw panghasok ato. Maangin lang ang atong kinabuhi sa kalibo. Sige, mo ka. Nya pasagdan lang nato sila Noy. Wala, sige. Mo ka, pero tabalan to ng imong nabunog nimong kuan, naong nimo. Ako rin bala, Ediday. Ako rin bala. Ihatagan na kong yawi sa motor Noy be. Ako na yung hatod nila. Ediday, minawa. Ayaw pag-agi dito, ha? No. Ayaw yun. Lagi Noy Blackie. Ginoo ko, maunay nahitabo ni mo, Blackie. Ugaw. Pero okay lang. Ay, pailob lang yung kuwan eh. Unsa? Kunwa ko, nagpailob gaw. Wala. Labing siguro. Gihaya na kanto siya. Unsa? Dito ko gaw. Yeah, Pero nagpailob lang yung ko. Ako lang gihatag ang usa ka libo. Para, kining, ano ba? Di ko ganahag langas. Wala dagang langas, ma. O si Athena, hain ang akong anak, ha? Siya nalay, nitiwas o gatod sa mga babae kaw. Ginoo ko, tingalig mo agay to ditong dapita, Blackie. O nay, ako nang gipay mangnuan gid sa mga dito. Kay to ay tulisan dito. Basig mo adto to siya dito. Ay, kumadto man siya dito, nagpasabot lang ka na, nga, yabag siya. Ngaw. Gaw, tabalan ko na din sa madya ko nga bil gaw. Hapdos. Di dagi kulata, giday ka. Diapa ko sa pistola gaw. Nanapuan mapak, pite, nga pirting mo ako. Ginoo ko. Nahatod ko na ang uban. Kung si Maiji na lang ang uban ako mahatod. Biktima giday siya sa rape. Kibati ko ang tumang kaluoy niya. Kung sino'y Blackie sad, biktima tulis. Dito sa may dakit na bahin ko, no? Suwayan ako pag-adto dito dapit, tabi. Tanaw nato kung tinuod bagi ka dunay manulis dito.
pa man lagi mabalik si Athena. Kuan, taon-taon rin ito siya. Magpaabot lang ko, Nay. Day, paabot lang day ha. Kay, di man to siya musugot nga, mauli mo ining mga orasa nga, di mo mahatod. Hatod bagi mo. Ay, bata. Asa pa bang siya ron? Oh, Pungkoy, asa mas jolo? Simpat pa. Mau ba? Oo. Sige, bino pa, bino. Kabla ka. Mga problema. Agaw. Amo. Gusto kong tanungan gid ninyo unsaon pagbungkag ang grupo din ng Athena. Konsultihan si Amo Julo, anak. Kuan, kining mas may tingali kung usaman. Atong daginuton na si kadang gingalagatina. Daginuton. Huwag ka may iboga na niya. Oh, she's not my type. Really? Mao ka na, Pungkoy. Di ko mo daginutong sama kaniya. Oh, okay. Kung dili ka, ako na lang. Oh, Ako na lang. mau ba? Bugo ka. Bugo ka. Duol na ko sa paydakit. Oh. Wa may kahoy nga ni babag. Oh? Oy, ni Silo naman lang ko. Wa may nibabag nga kahoy. Kun mao, wa diyan tulisan. Ano gon, kasuwa yung takog tulis ron. Laki. Gibati na ko kabala ka kung hain na sa Athena ronda. Nay, basig ni anaturon, uy. Kining, kung lang kumabun o, ako naman tatoy motos mga babae ba? Saba di Laki. Bunog man. Ay, salamat. Siya na ka nang, siya na ka na nagpaingon na rin, siya na. Ay, salamat, Lord. Sa ako nagikaingon, Nay, ayaw lang gudayon karatol, good. Wa kay salig ni Lord. Kaysa may diin taon kuyawan, anak ha. Gitulis mangganis Blaki. Mga may bati yun ko kakulba. Didtom ko ni Agi, wa man nanulis, good. Unsa? Dito ka na yung tina. Didto ko, wa man, oy. Athena. Unsa ka man yun in town, uy. Klaro iragod ko. Gusto pa kang mabuhi o nagtukoy kas kamatayon? Nay Matilde. Unsa maghangsol nga mapagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa atong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.